Yes, mga kasama, maayong adlaw daw sa kanatong tanan. Huli ka promo sa ACS mga kasama sa atong powder anti-bac detergent. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Niyata karon sa atong panimalay, diri mga kasama sa atong suki nga tipaminaw, atong sayron. Ma'am, kasi pangan. Analo, Mamak Tabanok, Nay nagtingog nga radyo, unsang istasyon na na? DXDC po. Sigurado ka Ma'am Analo? Oo, sigurado Ngano po. man gyud nga DXDC man ang ginapaminaw sa inyong pamilya? Kay mamong din ako nadak-an go DXDC jud among ginapaminaw sa kadyamay pamin. Certified gyud nga si Analo tigpaminaw sa ato ang pagkakasamang sibiyanan. Since Ma'am Analo nga tigpaminawan ka, nagpayusa namo nga mission dinhing among sayron. Unsa man ang klase sa detergent powder nga ginagamit sa pamilya nimo Analo? Pride with antibac. Wow! Ni samot o kawaw bagya kasama. Tungod ana kasama nga Analo, positive nga inyong ginagamit powder detergent powder nga iya sa ECS products bagya kasama. Premium dayon. Dawata Ma'am Analo ang imong nga premium ang atong grocery pack. Sunod na to ang usa ka sako. Bugas. Sunod anak kasamang Analo, tungod kay ang Pride detergent powder ang inyong ginagamit, premiuhan ka na mo og usa ka sako pod gyapon nga Pride detergent powder nga imo magamit ang imong face mask para nga di ka magka-virus. Okay? Ipasuot na to kag kasamang Analo nga ato ang souvenir shirt. Okay, ang iya magkakasamang premium cash price. Amon dawaton ang imong mensahe para ngadto sa mga naminaw sa tuwa karon. O may buntag sa tanan nga para sa ako tigpaminawan sa DXDC, Radio RMN. Dako jud ko pasalamat nga ila jud kong na pilian sa usa ka dumadaog dinhing dapita. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Yes, kasamang Analo, magkakasama mo ito atong huli ka. Okay, winner na to karon. Diri magkakasama sa ato ang pagpanubay. Ako ni Radyo Dudong Rin Lobos Boga, Tatak Arimen. Sa radyo mo, RMN.